nila kaya ang ilang problema nga. Grabe jud kapait pero ayo kabala ka na ay Ginoo sa langit. Sa imong problema dili ka niya pasagdan, basta imong kasakit ito yan na niya tanan. Basta ikaw dili lang mawad-an og pagsalig ang yawa dili na nimo kalupig. Siya ray makawala sa imong problema, maong imong problema ayo na problemahan. Dili ka niya pasagdan bisag sakit na kaayo imong problema, kaya na niyang iayo. Maong igsuon ayo kawad-an og paglaom na ang Ginoo mo pahayag sa imong kang niton. Siya mo pili sa tanan natong kasakit ug tanang na ay relasyon niya dad-o niya sa langit. Angay mabalaka kay dako atong Ginoo kaysa ato ang problema. Kitang tanan lumalabay lang mao inyong kinabuhi. Ayaw ninyo isayang bisan pa man bagyo punta sa mga pagsulay na ang Ginoo permiti sa ato ang nagabantay. Dili ta angay mahadlok sa kinabuhi basta sa Ginoo kitang tanan mo lini. Si Jesus nagpakamatay para sa tong mga sala, nagpalansang sa krus ug sa dugo nagpaula. Kita unta dapat dito angay nga silutan pero gigugma ka sa Ginoo iyang gisalutanan. Atong kinabuhi atong ihatag sa Ginoo kay kung wala siya wala jud kay ayo sa liga nato siya taman sa tung kamatayon aron ang kinabuhi dayon ato ang maangkon.